Sausa ka up. Ang naparas siyang kaagi karon magkining usa ka lalaki nga taga Tacloban apan kasamtangang nagpuyo karon sa Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Drew. Ma! Pa! Nakoy good news! Uy, unsa man anak? Ay, huwag nindot nga balita. Dahil kayo mo rin excited ka man kayo mo balita na mo ni mama ni mo. Ma! Pa! Nakapasar ko sa board exam. Engineer na ko! Uy, Wow! I'm so proud of you, anak. ay, kanindot. Congrats, Drew, anak! Ma, muwato na ko sa site karon. Maitrabahoon ko. Sige, nak. Kining, nak, wa pa kay plano nga makig-date og laing babae. Ma? It's been 5 years na since broken-hearted ka sa imong ex. So far, ma, wa ba mo kong mainteresado og laing babae? Pero, sige lang. I know, time will come nga moabot ra ng bayhana para nako. Drew. Sige na, ma. Mulakaw na ako kay basig maliit ko. Sige, amping sa pag-drive, anak. Sana maurasa. Maliit na gid ko ani. Kung ani lang ang kundagan. Papakuso ko, be. Payo kay hawan rang dan. Uy! Naibabay! Hoy! Unsa man ka? Plano ko ni mong patyon? Ako siyang duulon. Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ganin na ra ko nagsigig yaw-yaw diri, oy. Kagwapa ko diyan niya. Simple kayo. O disente ka siyang tanahon. Formal o professional. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry. Sorry, bitaw, no? Ikaw ba, pagbantay ra gud sa imong pag-drive? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw mo itaw sa daan kasabot ka? I know akong sa... Drew de ay, miss. And you are? Mitch. Let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Mitch, sige na. Magkita ta. Dili lagi ko. Kapila lamang ko nagsigig pamugos ni mo. Dili ka maluoy na ko. Okay. Sige. Magkita ta. Yes! Burag nagkasinabot na mo ng Mitch, nakda. Nagabantay ko nga magsigin ng limugit. Maog yun. Bisan og unsa ni mo kabisi, nak, pero gahinan gud nimo siyag oras. Unsa man, kamo na? Dili pa maoy. Getting to know each other pa nga stage. Uy, hindi pa. Subuti pa sabot, ana nga may plano ka nga manguyab niya. Opa, o sunod kita na mo. Plano na ko nga manguyab na ko ni Mitch. Ha? Manguyab ka na ko? O Mitch, ganahan ko ni mo. Sa sige na to kuyog-kuyog, na-realize na ko nga love na tika. Okay. Oh, ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot ati ka. Yes! I love you. I love you too. Mahal, kanindot ka, no? Kung mag-travel-travel ta?
Maogyod, mahal. Ganahan ko, anak. Sige. Ato ng planuhon, mahal. Mahal. 4 years na magkita, no? Unsa ka, no, kung magtipo na ta? Sigurado ka, mahal? Oo. Gusto na ko nga ari na kapuyo sa kong kondo. Total, di na sa bitaw bag-o na to nga bagtupad tag matuog, di ba? Kay suod sa pila ka tuig. Sige, bitag travel. Unsa man? Okay ka? Okay kayo. Zoom na yung oras, ha? Ay, na si Mitch. Uy! Oh. Good morning, mahal! Good morning. Lingkod lang diha, ha? Kay hapit ako mahuman na akong giloto. Pagkaswerte, ginako eh. Sweet kayo si Mitch. Ug maayo kay mo atiman. Wa ko masayop sa paghigugman ako niya. Di na ko kaya nga mawa pa din akong bayana. Sakto. Nak, nalipay kaayo mi nga nagtanaw ninyong duha ni Mitch. So, sa pila ka tuig ninyo nga relasyon, malipayon kaayo mo sa usag-usag. Uma, kontento kayo mi sa usag-usagod. Wa nagiging pangitaon pa, ma. Mahal kay nako si Mitch. Mahal. Mayo kay niya na ka. Panihapon na. Matuog na ko. Gikapoy ko. Duka na kaayo. Ano mo ka, Mitch? Ha? Tulong na kaadlaw nga cold kay sa tinagdan nimo? Bro. Di siya hapit nga mutingog na ko. Uy, Kung mutingog man, tihi kay tinubagan. Kasabot kong unsay problema niya, bro. Nasakit na ni kay kus mga lihok nga iyang gipakita na ko karon. bro. Mas maya na, no? Istorya hagi na siya. Nga, pangutan siya. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung sa'y problema kay atos lubaron. Di na ko kaya nga ingunani ta. Abi ni mo, mas apiktuhan ang akong trabaho kung ingunani ta. Di mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Unsa? Mahal, ayaw pag ingunana ko. Kung unsa may problema ni mo, pagitaan na ito bagay. Kung mayroon ka niyang problema, ha? Kung unsa man ha, di na makatarog na to. Okay? Mahal, I love you. Drew. Love kaya ka, Mitch. Ayaw nito isultig balik, ha? Na makigbuwag ka na ako. Kisakitan ko. Sakitan kay ko. I love you, Mitch. I love you. I love you, Ryle. Ryle? Kinsa si Ryle, mahal? Mitch,
matog na ko. Oh. Mahal? Asa man si Mitch? Basig nagluto na. Wala siya diri sa kusina. Asa mo ka siya? Ang ako messenger. Giblock ko niya sa messenger. Tawagan ako yung number. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Hindi area. na po siya makontak. Please try your call later. Ang iyang mga gamit ka. I-check na ko. Napay gamit nga. Nahibilin. Pero, tumay na lang. Sa CR. Sa CR, Todd. Ako i-check ang CR. Napangyang trouser pants. Ako i-check ang bulsa ini. Unsa man ning gahi nga? Pregnancy test. Naiduha ka rin niya. Positive. Mabdo si Mitch. Mabdo siya sa among anak. Mo ba nak? Nagtuyok-tuyok nagagpinangita ni Mitch. Opa. Bala wa ko makadyot eh. Pasapingitaon ako siya pa. Suway ko noong pangutana sa iyang mga amiga, nak. Oma, ako nga doon. Ryle? Ex man na ni Mitch si Ryle. Unsa? Ni-visit na si Ryle sa workplace ni Mitch last week. And it looks like in love pa sila sa usag-usa, Drew. Okay idea og asa siya? Mura na kong mabuang og pinangita niya. Ako nang gigamit ang mga social media accounts sa akong mga manghod. Og mga amigo nako para lang makachat ko niya. Pero igura niyang isin. Unya, i-block niya na yun. Sorry, Drew. Pero agad ko'y idea kung asa si Mitch. Naglibog na ko. Wala ko kay bawkot siya akong buhatan, ma. Nak, Drew. Ibuhat na ako tanan para makita na ko siya. Pero lisod kayong pangitaon ng tao nga di gustong magpakita. Anak. Wa ko kay bao ba? Kung asa ko nagkuwang. Kay way gisulti si Mitch na ko. Kung unsay problema niya. Wa siya gisulti kung asa ko nasayop. O kung unsa pa'y pagkuwang na ko. Nganong iya makugingon ani ma? Sakit kayo para na ako naging ipuhat, ma. Sakit kayo. Maaari bang saglit lang ng Duha na katuig ang nakalabay. Pero, wa paghihapon ko yung balita ni Mitch. Kanimo, Mitch, kung nakabati ka man karon, naaragyapon ko diri naghuwat ni Mus ug sa atong anak. Di ko mangitag lain, Mitch. Huwaton di ka kung kanus ako nimo balikon. O kung unsa may rason sa imong pagbiya, palihog, pasabda ko. Dili na nakutob, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handumana.
So sa ka. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Sudapin, Davao City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Elvis Mark. O Elvis, uma naman kitag training sa pagkamasahista. Wato tag Davao City. Kita tag trabaho dito. Makasuod ka ta og trabaho dito? Ako'y bahala. Ano mo kikaila dito? Makasuod lang kita. Sige. Manglarga tag Davao City. Ikaw di ay ang bago na mong kauban din Ma'am. Ay, ayaw pag ma'am na ko, uy. Musamot kong katiguhang ana. Tawagan lang ko og Susan. Ako sab si Elvis Mark, ma'am. Sorry. Pwede po og Elvis na lang. O Elvis, kabantay ko ng Ma'am Susan ba? Pilit kay tinanawan mo. Ha? Laki. Pag-sure di hoy. Laki, klaro kayo. Kita, Gigo. Klaro kayo nang naibog siya nimo. Pilam day edad ng Susan bay. 40 naman na siya. Mao ba? Maguwang day kay nako. Kay badisayas pa ba ako. Kira na ba yun? O, kira na. Sa 60 ba yatong limit? Sabay. Ay, iba ba ako ha? Matinig ka sa chicks. Sumagod sa nag-eskwela pa ta. Daggan kay kag uyaboy. Kung klaro kay nga, one click na si Ma'am Susan mo. Tinuod san? Imo na kong gisugot? Oo, Elvis. Ako na kang gisugot. Kay ang tinuod, ganahan sab kaayo ko nimo. Salamat san. Unsa na, ha? Unsa na? Tinuod akong gisulti nimo, di ba? Ibog kay na sa Ma'am Susan nimo. Buang nga bitabay. Suway-suway ram ako. Pero, gisugot mo ko. Okay ra na, oy. Bagay mo ba? Kay di man mailan si Ma'am Susan nga 40 ang edad. Tara, we. Sexy kayo. Nya, gwapa pa siya. Ves, kinsa di ay kauban nimo sa imong gipuy-an? Ako raman, san? Mo sugot ka nga ato na lang kupuyo sa imong gipuy-an? Ha? Nga naman. Aron ba na ay makaatiman nimo? Ug dungan sabta paingon sa atong trabahoan? Sige. Wow! Haya-haya ni mo. Naa na may tig-atiman. Sana all. Saon man ba nga, iyamang gusto nga. Adto siya mo puyo sa kong gipuyan. Nisugot na lang ko. I love you, Elvis. I love you too, Susan. Uy, lahi galing bata noon, uy. Siyempre. Ayaw pa yagi ko pasakit, ha? Nadutla na pa ako nimo. Dili na mahita po. Kay, love na sa tika, Susan. Salamat, Elvis. Pagkaswerte sa kumigo, eh. Naa na may tig-atiman. Naa na tigloto. Tiglaba. Yaya. Mao lagi ba pero gipulan mo ko sa kong kahimtang eh. Ha? Nga naman. Ambot eh. Mura naman hinuon ko og minyo ani. Gikan sa trabaho, pauli isbay. Nya, pagkaugma, trabaho na sad. Murag, gipulan naman ko nga magsige may ukuyog ni Susan. Unsa? Dong naunsa man ka? Unsa may nahitabo nimo?
Wa ka ba puli sa tong kahimtang? Wa man. Ako, gipulaan ako. Elvis, Kapoy na ko ining kahimtanga, Susan. Magkuyog ta pa yung sa trabaho. Nya, human. Gikan sa trabaho, magkuyog na po ta. Puol kayo. Kung nakahukom ko, nga magbuwag na lang ta. unsa? Unsa may akong sani mo kay imo mangkumbuwagan. Wa ba yan ka na ako pasakiti ha? Wa ka na ako pasagdi. Giatimanti ka. Igunasan. Niabot na sa punto nga gipulaan ako sa tong kahimtang. Elvis. Kinahanglan nga mo sabot ka na ako. Taas kay ang gintang sa tong edad. Mura na ko na mag-anak ko eh. Kung, sorry. Ibalik na si mong gipuyan kay makibuwag na ko mo. Elvis. Nabis na nasaktan asa ba tingin mo ang Luoy ang Susan ba yoy? Imong gibuwagan. Kulintangon kignaong bay. Koy mahimo bay. Gipulaan naman ko sa mong gahimtang. Bata pa masig ko bay. Daghan pang mahitabo sa akong kinabuhi. Bay, wa na may gay uyab no? Nakoy patsata ni mo bi, akong amiga. Oh, unsa man? Gwapa na? O syempre, ako pa. Basig Guwapa maguwang. kini. Basig maguwang na po na nag-edad na ko ha? Maguwang ba eh? Ikaw may maguwang. 20 pa nakapin. Aw, kana noon? Kisa may ang pangan. Maura gini ang imong pangan? Babes? Oh, babes ra gid ang akong pangan. Wow! Ninduta, oy. Pwede na magkita? Abi na ko, storya na to sa kong amigo nga, gwapa ka. Tinuod mo gide eh. Ikaw sad. Gwapo mo gid kas personal. Salamat ha. Hoy. Ayaw ko na pagsigig tutok na ko. Mahilis ba ako? Gwapa gid ka. Di ko mapulan magtanaw sa mong naong. Tinuod lagi eh. Babes, may uyab na ka? Wa pa uy. Nga sa ato pa. May chance di ko nimo. Ha? Basig makaingon ka nga presko ra kay ko. Ang tinuod, bisag karon na ta magkita sa personal. Pero ganahan na kay ko nimo. Elvis. May paglaom ka ko nimo. Bitaw uy. Dili lang ko mulimod ha. Ganahan sa ko nimo Elvis. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Oh. Ako na tong gihimadlan bay. Nga kung manguyab ka ni babes, sugton yun dahin ka. Ikaw, gid bay. Tinuod bitaw. O bay, manginaot ko ba yan nga maayo unta ang dagan sa inyong relasyon. Elvis. Elvis ayaw. Ano man? Sa may mong kalukan nga uyab man ta. Mamaptos niya ako. Nga nang daig mamaptos ka. Di ba daw ka nakapasagdan? Basta ha. O, lagi. Dali na, be. Ato ning tiwason. Sa may nanawag, uy. Sa iyo ba man? Si Babes Madeni.
Hello? Elvis, magkita ta. Nga naman? Mabdos ko. Unsa? Kinahanglan nga manubag ka sa nahitabo na ako. Kuan, babes. Elvis, kinahanglan nga magpakita ka gyud ako. Kay kung mahibawang ako mga ginikanan nga mabdos ko, o way lalaki nga manubag, tinaling mapatay ko nila. Sorry kayo, babes, ha? Dili pa ko andam. Unsay, Di pa ko gusto. unsay dili pa kaandam. Di pa ko gusto nga magbinyo. Kay, wa pa ko matagbaw sa kong pagkaulitao. Sige na. Bye-bye. Ako na siyang i-block sa tanan. Aron, di na siya makakontak ako. Ug, mupauli ko sa amo. Tinuon ginayang balita nga mong nadunggan nga nagsige ka lang kunong ilis-ilis o uyab. Pa, Ya karon ni uli ka sa ato kay nagapamabos ka. hindi pa ko andam nga magminyo pagod. Ay, yun sa'yo plano ni mo ron. Ano na una ako sa ato pa? Magkalingaw lang una ako tabang-tabang ni mo sa atong uma. Mayo na lang gani kay ni ako'y Facebook nga akong gikalingawan. Mawawa nga akong kalaay din sa amo. Uy, wala. Si Inday man eh. Nga mong silingan. Siya ning ni friend request na ko. Ako ning i-accept mi. Unya, ako ning tawagan. Oh, naaday ka sa Manila ron, day? Ni ay taon dong. Ni ako mapadpad ni. Kumusta naman ka, uy? Okay ra. Asa man day ang imong bana, day? Nganong naman ka day sa Manila? Ay, wa ko maminyo, bes, oy. Igo lagi tao kung gipamabdusan niya, man, gibiyaan. Uy, mao ba? Unya, ang imong anak, asa man day? Naradiya sa ko mga ginikanan. Sige, bes, ha. Istorya lang niya tag-usab kung dili na ko busy. Sige, day. Amping diha. Haka dayo eh. Sa sige na to tawag-tawa ba? Mingaunam ko nimo. Na-inlove naman hinuon ko nimo. Parehas, tita. Ha? Tinuod? O, lagi. Nga sa ato pa. Okay ra nimo nga magkauyab ta? Kung makadawat ko na ako, okay kaayo. Uy, makadawat kayo eh. So, kita na? Oba! Maayo hinuon nga nagkauyab mo ni Inday. Wala kay pagsupak ni Inday ma? Bisag may anak ni? Ay, nakauyon kaayo ko anang bataa, oy. Ako pa ni mo, no? Imo siyang papaulion aron magminyo na mo. Mauna, Elvis. Pag menyo lang, uy, ano makakita na may uga po. Maayo hinuon kay nakauyon lang imong mga ginikanan ako. O gusto ganin nila nga papaulion na kadiri sa ato? Aron magbinyo na ta. Okay. Sige ba? Mga tulo ka buwan gikan karon, mo pauli na ko diha sa ato. Sige day, kay mangandam po ko diri. Aron inikuli ni mo, magpakasal na ta. Pila na lang kaadlaw nga akong paabuton. Muuli na gud si Inday. Magbenyo na lang ko eh. Kay gilaay na masag ko sa kong kahimtang. Day, kano sa ka muuli kay ako na nakasugaton. Sorry kaayo, bes, ha. Dili na ko mudayon og pauli diha sa tuwa. Ha? Unsay dili ka mo dayon og pauli? Dili na ko mo pauli diha, bes. O dili na ko mudayon pagpakasal nimo. Ha? Pero ngano man? Magigbuwag na ko nimo kay nakakita na kog lalaki diri sa Manila. Nga mas mahal pa na ako.
Ug siya na ang gusto na akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Dili. Sorry lang gid kayo, Elvis, ha? Pangita na lang og lain babae nga imong higugmaon. Kasakit na imong ipuhat na ko, Inday. Sakit kayo ni. Mura ko og mabuang atong higayuna nga dili mo dayon pagpakasal si Inday nako. Tingali, gaba na nahitabo nako sa mga babae nga akong gipasakitan. Dinhin lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Gilbert. Ha? Mag-live-in na ta? Yes, babe. Kana mo sugot ka. Gusto ko nga mag-ipon na ta. Total, kaya naman ako nga buhian ka. Pero babe, nag-eskwela pa manggod ko. Tingalig dili mo sugot sila mamagpapa. Mo ni atong ipanangin nila, babe. Ako na yung patiwas ni mong eskwela. Aron sad, makuha-kuhaan ang gastuhan nilang papa ug mama nimo. Tinuod ka, babe? Yes, babe. Pero, dili ka masuko imong mama ni mo, ana? Dili, oy. Di mo na sila manghilabot sa akong kwarta. O sa pasab, wa man ko nagpabaya nila. Magatagan mo ko ni mama kada buwan. Babe. Sorte git kayo ko. Nga, ikaw ang nauyab na ko. O, sorte sad ka imong mama nga. Makaanak siyag sama ni mo kabuutan. Sige, babe. Mananghita nilang papa ug mama na ko, ana. Humanamig istorya ang papa nimo. Dili gid mo musugot, ma, pa. Dili gid unta, Mabel. Kaya ang gusto namo ni mama nimo nga magkahuman tagyud si mong pagtuon. Ang tinuod, Gilbert, nalipay mi nga naanay mo gasto sa pagpatiwas og eskwela sa among anak. Kay nahibaw kasahan baya nga naglisod mi dinhi sa amo. Pero sa samang higayon, mausaya mong gikahadlukan god sa iyang mama nga basin sa ngadto-ngadto, mamabdos na hinuon ang among anak, nga wa pa mahuman og eskwela kay mag-live-in agud mo. Tito, ipasalig na ako ninyo nga di na mahitabo ni Mabel. Andam ko magpaabot nga matuman niya iyang pangandoy sa iyang kaugalingon ug ang inyong pangandoy nga makahuman sa iya sa iyang pag-eskwela. Mahal na ko ang inyong anak, Tito. Ug dako kog respeto ninyo, ilabi na gid niya. Nahala, sige. Kamu man ka. Hinoon sa kataod-taod na ninyo, wam sa gid ko'y ikasaway nimo. Maayo kang muda sa akong anak. Thank you, ma, pa. Mura na sa gyud hinuon kag minyo, anak Mabel. Maong pagtarong baya gyud ha. Dako mig pagsalig ni papa nimo nga dili mi nimo i-disappoint. O, ma. Salamat, ma, pa. Babe, thank you, ha. Huh? Saan sa man? Sa imong pagpangga na ko. Dili pa ta kasal, pero ni ako kas obligasyon sa pagpahuman nako. Kana tungod kay mahal kay tika, babe. O buhaton ako ang tanan para nimo. Sir? Gipatawag man kuno nimo, sir? Yes, Gilbert. Ito na kayo sulti nimo. Ah,
About man na sa unsa, sir. Nakuha mangod og tao sa Negros. Og ikaw akong naunaan nga ipada dito. Kung musugot ka. O dungagan ako imusweldo. Mo ba, sir? Uy, kanindot nga opportunity, sir, pero kining di pa ko makatubag anak karon dayon, sir. Mangutana una ko sa kumpare, sir, kung okay ba siya. Sure. Sige. Hatagan ti kag usa ka semana. Total, sa sunod buwan pamansad. Sige, sir. Salamat kay sir. Maulagi na. Pero kung di ka okay, pwede ram sa kong balibad. Total, paigo ram sa akong sweldo nini. Pero, babe, dali ba sadlain kung mubalibad ka? Ako huna-huna man sad good ka na kay ikaw man ang gipada sa imong amo dito. Buot ipasabot ana nga dako isig pagsalig nimo. Kay daghan ba mong empleyado diha. Pero ikaw gid ang napili. Most bitaw na akong nahunanaan, babe. Pero mapalakam sugod ko nga ikaw ra ang may bilin dinis bay. Pwede ra manggod nga magpakuyog ko sa akong manghud dinhi. Usa pa sad. Wa masay makayano-yanog suding atong giabangan kay safe man. Bisan pa, mas maayog magpakuyog na lang gyud ka sa imong manghod dinhi aron makampante ko ba. Total every weekends panikamutan ginako nga makapauli ko dinhi. Dili ba na kas og kwarta, babe? Sa ako nag-iingon, babe, panikamutan na ginako. Basin nunyag, mingaon ko nimo ba? Sus. Pwede ra magud ta mag-video call. Pero lahi mong gunang personal kay mahikap ti ka, magakos ti ka, mahagkab ti ka, di ba? Kao Mabel. Gilbert. Mabel. Tingali mo maptus ko. Magproteksyon lang ta, ha? Alaka-balaka. Gilbert. Day, ikaw ni bala sa mga ate din ha? Ayaw ka bala ka, kuya. Ubanan na ako si ate din sa inyo mentras suwa ka. Pag-amping nito, babe, ha? Huwag ikaw sad ha, pag-amping din Chat lang or panawag na ako sa messenger kung magkinanglan kag kwarta para sa imong eskwelahan. Aron mapadad-an dayon ti ka. Ako di kuya. Wa ko'y labot. Oh, syempre, apil ka. Suhulan ti ka sa pag-uban nimo sa imong ate din sa amo, okay? Basta tabang-tabangin lang gid siya sa mga lihukonon diri sa bahay, ha? Nakasabot ka? Yay! Tinuod na kuya ha? Basig prank na. Oo, lagi. Sure na, okay? Bantay Ikaw bitaw. din bataa ka, ha? Basta pagtarong sa biya sa imong pag-eskwela, ha? Para puhon, makakita sa kag nindot nga trabaho. Kumusta man ka, babe? Babe. Busy kay daghang activity sa eskwelahan. Sige lang, good. Laban lang. Kung makagraduate na ka, asar man niya na ba? Mabayaran na imong kahago, ana. Maubitaw, babe. Kinahanglan gyud ko maning kamot kay unsaon na lang. Daghan gyud mong ma-disappoint nako. Si mama, si papa, labi na gyud ikaw nga. Ikaw din nagasto nako karon. Ay, nagunaw na, babe. Ang angay nimong buhaton nga mag-focus ka, okay? Thank you, babe. Ay, giduka naman ko, eh. Sige na, ikaw, katog na sa diha. Aron, makapahuway ka. And matuog na sad ko kay klase pa na ako sa'yo, ugma. Sige, babe. Good night. I love you. Basin this weekend, mupauli ko diya sa ato, okay? Sige, babe. I love you too. Ay, dali arasad sa oras, uy. Duhara ka kaadlaw din ako niya karon mobalik ni sa Negros. Sige lang, good. Basin dili mo man akong contract, babe. Makakita ng akong amo nga mupuli na ako dito. Tungkuan mo, good. Nakaisgot mo ko siya nga maulagi. Maluisan siya na ako nga layo ko ba. Wala sa kumusupa kay tinuod man sad gyud nga layo ko. Mas ganahan kung naalang ko din Sige, babe. Amping baya dito, ha?
Unsan, Miss Mabel? Di naman kayo matubag sa kong tawag. Mutik sa ko niya, tagsanan sa kayo mo reply. Austo, tawagan na ako yung manghod, be. Permi man lang dugay nang mauli si ate din ni kuya. Unya, pangutan-un ako, diin sigikan, dili pun mo tubag. Abi ganin akong nag-away mo kay murag doon naman gud siya problema. Dili na ganin si hapit mo kaon, inig uli. Oo ba, day? Nag-away mo, kuya? Wa man. Nah, ambot lang aning ate, kuya, uy. Di man ko siya makikistorya na ako, good. Sige lang. Basta makauli ko diha sa ato karong katapusan. Mas maayo nga ako siyang maistorya sa personal. Sige, kuya. Bye. Bye. Unsa man kay problema ni Mabel? Sultihi ko kung saan hitabo nimo. Ganina ko sige istorya nimo din eh. Pero wa jud kay tingog-tingog diha. Naunsa man ka? Ha? Oh. Nihilak man ka. Gilbert, mabdos ko. Masilo ako. Mabdos ka? Kinsa man? Classmate na ko, nakamabdos na ko. Sayop gid kayo ko na himo. Wa ko mahibawan sa una ko pagstorya sa lang magpapaani. Gusto na lang akong mag-ikog. Anong nahitabo mo ni Mabel? Di pa day enough ang akong nahimo para nimo? Aron di ka mangitaglain? No, naan akong sayop. Sayop gid kayo. Unya, ano man eh? Naunsa man nga nung namabdos man ka, ha? Gilbert, niliniyan ko na nagakong gimabdos. Laban mo siya? Dili. Disgrasyang nahitabo na mo sa dihang nag-group project niyo niya. Nagsabot nga mag-inom iniguman. Hubog kayo may itong higayon na, Gilbert. Baby, I'm sorry. Sakit kay para na ito, Mabel. Ibuhat na ako ang tanan para nimo. Girespeto ti kag maayo ingon man ang imo mga ginikanan. Pero ingon na ani lang diya mahitabo. Bugo kayo ko. Kung dili na kagusto na ko, kung giugawan na gid ka na ko, handam kong madawat sa kung sa may imong desisyon. Pero Gilbert, mawang iyo ko. Kuyugi lang ko matubang nilang mamagpapa. Para at least na ako'y kuhaan o gusto kong makikistorya ko nila. Maluoy ka. Misag ka na lang. Mabel. Sorry. Mabdos ko. Sorry sa sanga kong nahimo. Namabdos ko bisag wa pa ko makagraduate. Sorry kay... Sorry kung wala ko matuman ang akong saad ninyo, tito. Nadili na ako pamabdusan si Mabel sa di pa siya makagraduate. Sorry kayo kung wala mo matuman ang among saad ninyo. Sorry yun, nadalang gid mi sa among gibati. Gilbert. Babe. Saan ko pa? Gipangandaman na ni namong mama ni mo ang posibleng mahitabo. Magipay raman sa mi kung si Gilbert ang makapamabdos ni mo. Kaya nahibaw man ming responsable siya nga pagkatao.
Mauna, nak. Nalipay rasad mi nga si Gilbert na gid ang lalaki para nimo. Kay kampante rami. Ay mo kabalaka dito, tita. Kung manganak na si Mabel, pwede man nga mutiwas siya sa iyong pag-eskwela. Ako'y bahala niya. Gilbert. Take my hand, let me see. Grabe kasakit ang nahimo ni Mabel nako. Pero mas nilabaw ang akong gugma niya. Ug mas gipalaw man ko ang akong pagsabot nga tao lang siya nga pwedeng masayo. Ug ang importante nga nakita nako ang iyang pagmahay, labi na gyud sa iyang nabuhat. O pagmahal ko niya. Ug bahin sa among mga ginikanan, nahibaw sila sa sitwasyon sa diyang mabdos na si Mabel sa among unang anak. Siyempre, naagay mga wa makauyon, pero wa na sila mahimo. Kay minyo naman niya. Ug bisan dili ako ang amahan sa una niyang gisabak, apan patas ang akong treatment sa mga bata. Dini na lang kutob, ug dagang salamat, Armin. Mana so sa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jasmine. Thank you ninyo. Kuyawan yung her birthday, no? First and only boyfriend nimo, nya karon imo nang bana. Namabdos man, day. So, syempre, kinahanglan gid nga iya dayon kung pakaslan, no? Mausad. Maayo lang gid unta, day. Nga dili siya mausab. Kapuya, bes akong lawas, uy. Maayo na lang gani kay na ako'y sales kanina. Unsa kay sudan, no? Ah, mananaw ka din is lamisa. Wak man cute. Asa naman sa dika ni Herbert? Herbert! Herbert! Naalam di ka? Unsa ba di ka orasan na uli? Alas 3? Under time na sad ka? Unya, wa man lang yung ka makaluto para panihapon? Nakatuog ko. Grabe sad. Hapit naman itong alas 7, uy. Wakit plano pa kanon ang atong duha ka anak? Sorry, Nagod. Ay, ambot. Pila na ta katuig, no, nga minyo, pero feeling na ko, no? Ako na gin may naning kamot para sa itong pamilya. Ako na lang mo loto. Tood, mubayad ako sa kuryenteng tubig ugma, ha? Unya, tagin na lang ko kwarta para sa itong konsumo din isbay. Kaya turot ang stocks din, eh. Han, pangitain na sa paagi, bi? Kasi pangitaag pagi. Pangitain na sa imong kahuwaman? Asa man tayo mong kwarta? Ngawa man yung kamuhatag na ako si Musildo. Kuan. Unsa? Gihurot na sa dimos inom og sugal? Uy, naunsa man in taon ka, uy, Herbert? Dili ka na in taon ulit tao, uy. Duha na imong anak, minyo ka na. Sabaa sa di mo, eh. Sorry na gani. Ay, wow! Ikaw pa mo'y naganang masuko ron. Ang! Kanina ra ko nagsigig sorry ni mo. Pero sige kag yaw-yaw. Ay, natural! Aron makasabot ka nga, kanang imong sorry, wa na na-epekto na ko. Suma! Kapila na ka nagsigig sorry, pero wa man lang gihapon, di ba? Bisit ba yan, eh? Hala, sige! Lakaw! Pangita na sa kalingawan ni mo dito!
Pagtagbaw dong! Pero kung unsa gani mahitabo nimo, ayaw ko basula, ha? Reset! Ingon bitaw ko nimo nga biyaan na nato ang atong pamilya. Aron kita rin magtipon. Seryoso gid ka? Imposible nang mahitabo. Kung buhaton ta na, daghatag mapasakitan, ilabi na ang atong mga anak. Ay, nganong karupan sa tragkailaw eh. Nga parehas ng duha nga amin yun eh. Dili na lang gud ta magmahayay, ana. Ang importante nga, nalipay tang duha bisag patago lang. Kuha niyo. Oh, unsa man eh? Gamitan ng kwarta. Para konsumo sa iyong bahay. Pero hindi ka na mangitag kahuman pa. Kapila naman ini mong tabang na ako, uy. Ay, nagulang ko na agad eh. Thank you, ha? Savior giti ka. Tay, dili ka mahadlok? Amo ni mo niya imong gikabit. Dula na pagi pamilya. Ug ikaw sad. Day, nahibaw ka gyud nga way ayo ang akong bana. Ay, unsa naman hinuon mo eh? Unsaon, nagminyo manggod mo og sayo. Wa na hinuon ninyo ma-enjoy inyong life sa dagag ulitaw pa mo. Mao na na ron. Nangita pa mo og inyong kalingawan. Ay maayo maning ako, day, kay nakatabang man sa dis akong pamilya. Ang iya gyud kay wa. Samot may kalisod sa iyang bisyo kay Toa. Imbis iyang priority, iyang igasto iyang kwarta para sa iyang mga anak. Unyahain man. Wa. Kay Toa. Toa pa dong sa sugal og inom niya. Day, Cristel, dili sa pag-ingon, ha? Ako no, minyo naman sad ko. Dili mo gutanan maminyuan nimo maayo. Namo gibati. Pero kana, kay gipakaslan man nimo, andam ka mo dawat sa iyang mga sayop. Andam ka mo sabot. Dili mo gud na masolusyonan ang problema sa lain na pong problema, good? Day, Jasmine. Inamigang tambag ra gyud ang ako nimo, ha? Pero still, it's your choice. Life man na nimo. Manghinaot lang ko as a friend nga unta dili ka magmahay in the end. Oh, Jasmine. Cristel, later. Nangitad pa. Sir Louie! Nag-meeting ang 2 p.m. ho? Okay. Thanks. Cristel, dili ko gustong delay, ha? Yes, sir. Kadungog ko ato. Dili gusto delay si sir, ha? Kung sige na, lihok na dayon sa kung unsa may gipabuhat ni sir nimo. Hakit aning Louie, uy. Kahit kinisik ko. Nagsapot naman unta mi nga dili mi maghiskot bahin na mo kung namis trabahoan. Kay basig magtuta ang uban. Mayo na lang gani kay waray paki ang mga tao din eh. Ikaw ha? Gahi gyud kag o. Usam na nimo nga dali magay kumingaw nimo. Tribe. Still. Louie, unsa ba? Ay, uy, gilok ha? Gilok ba yan na? Ono ha? Isag mo abot pa nag-lima imong ihap. Di na magpahulong sa kong kahinam nimo. Louie, unsa ba? It's untuned. Cristel! Asa ka? Dali na, sakay na lang ako. I-drop ka. Si James, kauban ako sa trabaho. Ha? Ayaw lang, James, uy. Kay ikaw ko baya. Ikaw ba eh?
Sige na, God. Hoy, maglisod na kang sakay dire. Labi na rong rasa, oh. Dali na! Thank you ha, nga ning sugot kang makipangaon ako before ti kayaton sa inyo. Ako mo angay mag-thank you nimo kay imo kong gilibrihan. Bitaw, gigutom naman sad gud ko. Ang akong huna-huna ba kay basin unyag, wa na say giandam nga panihapon akong banas amo. Oh. James, imo man ko ning gihunong ang sakyanan. Cristel, mutugan na ko ni Mustinoda. Nakagusto kay ko ni mo, bisag minyo na ka. Ug doon na kay mga anak. James, ayaw ko kong pinuangi. No, huwag ko magbinuang eh. Seryoso ko. Sa una pa yun. Agbay kayo na akong gitago ning akong pagbati para nimo. James. Cristel. James, tingali to ni makakita na to din eh. Ay, kapala ka. Grabe na katindi na ako sa kita. James. Han, mayo kayo na, abot na ka. Nakaluto na ko. Dali, basin gigutom na ka. Kamilagro gud nimo. Gusto na akong mamawi ni mo. Ay, taod-taod na sarbaya nga wag na gyud tay quality time. Maayo. Maayo kay nakarealize ka. Imingaw na sa ko ni mo, Han. Uy! Uy, Herbert. Gilok to, ha? Mas mugilok pag yun ni Ron. Kung imo lang ko pasagtan. Uy, gigotom na ko. Mangaon sa ta. Sige. Mangaon sa ta. And then, magtiwas ta iniguman. Oh, si James, nag-text. Ang saon man din ako eh. Kinahanglan makalakaw na ko din eh. Oh, isa man nag-taste mo. Si Herbert? Oh, lagi. Kay ang mga bata man kuno nangita na ako. Sige kunog hilak. Mo ba? Ay, pati ay. Sige naman kang gadali, kinakita na to. Sige lang, good. Don't worry. Mubawi lang unya ko nimo next time, okay? Abi ba yun ako nga imo na kong Indiano na. Sorry na late ko ha. Naalagi buhat sa bahay mo ang wako makabiya dayon. Mo ba? Okay na eh. Ang importante nga, niya na ka. Crystal. James. Oh. Diyan, pagin mo. Sir Louis? Louis? Maayo na yun, mag-isundat ka. Kaya karoon na hibaw na kung simular. Mauday na eh. Louis, please. Let me explain. Ikaw. Ayaw na pag-unahuna kung saan yung pag-explain ako. Kaya karoon sa ko nakita. Klaro na kayo ang tandaalan ako. Abi na kong lahi ka. Abi na kong tarong ka pagbabae. Louis! Crystal? Unsa ni? Nganong lagot magkaito si Sir Louis ni mo? Ngano ha? James, I'm sorry. Buot ni mong ipasabot nga. Nga ako? Si Sir Louis o ang imong bana? Tulog ka buok? Wa pa ka makuntinto sa imong paglimbong sa imong bana? Naa pa si Sir Louis, unya gipuno pag yugon mo. Grabihan ni mo eh. James, paminawa na ko. Unsa man ni? Imo lang dahil magipahimos lang? James, no! Dili sa ingon, anak. Dili ko kabuhi ninyong duha kay inyo kong gilipay. O siyempre, malipay yun ka. Kaya nakapahimos ko ka na mo. Grabe ni mo, Cristel. Gatuo kong lahi ka. Kundatan ka man na yung pagkababay. Sobra na ka, ha? Kaya naman ha? Tingaling nalimot ka. Nga dili ako mo nag-una-una na to.
O lagi, ako may naguna na. Pero kung di yun ka gusto, di ka magpada sa sinugdanan pa lang. Kanatungod kay inyo lagi kong gilipay. Ayaw na lang kung buhang nga ba. Gibuhang ko niyo. Ha? Asa man ka? Pag-ilis ko, kibiyaan ta kanini. Ikaw na'y bahala kung umsawa ni mo pag-uli. James! Man? Ngano ka? Unsay nahitabo nimo? Herbert, sorry. Sorry. Nganong sorry ka man? Nakasa ko di mo. Cristel, pasabta ko. Ngano? Kaon ako no. Ayaw pa da anak kay Nayo. Naapara pang imong mga anak na kinahanglan nimo. Kung naminaw palang utak ko di mo, day. Dili unta mawahan ako ang tanan. Tawag-tangan kong trabaho. Kaya gi-fired ko ni Sir Louie. Unya karon, nagdungan sila kawahang tanan. Ilabi na nga kumbana nga si Herbert. Day, giluod siya pag-ayo na ako. Day, naapang imong mga anak, uy. Sila mao'y labing importante karon. Herbert, di balik ka. Sige ha, pasagdan sa tamo nga magkaistorya. Herbert. Sorry, Han. Sorry. Sorry nga. Naglagot kong maayo ni mo. Ngawa man lang ako na huna-huna nga. Ako mo'y nakaingon. Kung nga nung naingon-ani nga itong pagpuyo, tungod sa akong pagka-irresponsable. O kaway ayo. Ano? Bisag asang mahina. Sayop kit kayo ka kung nahimo. Sayop kit kayo. Parihas ng duha. Nga nasayop. Mong, Han, niya ako. Nibalik ko aron. Tarong mo na nga tong pamilya. Herbert. Magsugod ang bagong kinabuhi. Para sa atong mga anak. And when I hold you in my arms, I promise beautiful and new. Nalipay kay ko para sa kong amiga og ni Herbert nga open sila sa ilang mga sayop ug willing silang magbag-o tungod og alang sa ilang mga anak. Sad to say nga sometimes kita mga tao kinahanglan pang dunay bati nga mahitabo before ta makarealize sa atong mga sayop. Hopefully sa mga couples nga naminaw karon, ayaw dalian ninyo ang kaminyoon if both of you are not yet ready. Kay para nako, tying the knot with someone is not all about happiness and perfections. It's accepting each other's flaws and understanding each other's shortcomings. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMM.